Okay sa sila man. Dito. Ayay ni so. Nado, Ayay luwas ng anak. guys. Guys, mo ni guys oh. Yang anak. Oh. Hi guys, welcome to Daughter. Mo ni ang kalsada sa Negros, Piting Lapada. Now, street Tanhay. Tanhay ni. Tanhay area. Oh, tanhay ni, tanhay. Ano Christmas na ito? Dahil sa film mo eh. Paano ka sa film mo eh? Dagat lagi ni, di ari di ay. Ha? Dagat lagi ni. Wala, isdaan. Oh. Yo, di naman ka kapat na boss. Pinatay mo na doon? Ay, kala sitin mo? Oo. So, pinatay nga ako ah. Pinatay nga una mo. 2 hours later. 90. Guys, namin diri sa Tampi. Tampi Negros. Dumagiti oh. Tampi Negros Dumagiti. Maro sa. Mara. Tago cinta. Buy one, take one. One bitiwan. Nabalaw na dyan kasi mong nawong. Pre pa chicks. So lovely. Lovely. Dua bitaw kabila. Naku. Say mo. Mo diri guys. Gata? Bisan pag mabot Kape nga gatas god. mabot pa mo diri buntag. Open pa. Ko, may suga. Nay barko way suga na malong na. Tulo ni ka klase. Okay. Brown. Hindi, alas 2 na, alas 2. Kadong. Alas 2 na kadlawon god. Abot. Wala ka ba sa last trip? Muna guys ako. Mga pasahero mong gurunin sila. Ayan, nangapi lang. Mo ni tindira dire nga namali dire mga buotan kay mga tindira dire mga gwapa pa. Mga mayang tao. Ano ba? Mo ni driver mo busing. Oh, nangapi. Oy, ngit-ngita di ba kita? Di ba kita oy. Di maklaro. Di ba klaro? Ayaw. Kana to madam na atong kanon. Guys, kung masuroy mo diri sa Tampe, naitindahan rin atbang sa Exit. atbang gyud sa exit na mga gwapa diri tindira. Andre mo pamalit kay brator kayo ilang redos tuludos ang duha. Guys andre mo pamalit guys nya oh. Ilang kape guys librera. Pero mobayad ka kung nakay kwarta. Mo na guys oh. Oh. Gwapa kay mga tindira. Nay kape tag gisra. Mo ni guys ha. 20. Ano ba do 20? Ay mga pasiro diri guys sa kapaabot guys oh. Pasiro mo rin sila. Pasero. Okay, Doon so. nga mayon yang kadlaw na ni. Mo na sila guys. Awa guys oh. Excuse me. Oh. Kanusa gadulag email kasi mo add ni. Oh, wala pa ko kabalo siyang ID man kay ako pang kuan. Angka mo. Screenshot pa man ako kay hinay signal akong cellphone dire. Ila dito mo gamit nila. Wala litre ra. D3. D3. Asa mo oh. Ako D4. Guys, bitaw guys. D3 bayo. Ilang kape dire guys, brator kayo nya ilang o magtagay mo. Ilang red rose brator asad. Then malingaw kay mo dire guys so kay Joker sa sila man. Ayay ni so. Ayay guys. Guys, mo ni guys oh. Yang anak. Oh. Hi guys, welcome to Daughter. Sana all. Gwapo pa si Imong anak na dam? Oh. Ha? Diwata ni mo damoy. Pagkumang ko na mo. Dai. What? Ha? Oh, anak. Pre, barog sila. Klaro. Anak ko to ni mo sa dai. Oh, katong usa nga nay gamayon dito. liwat ba Liwat kay madam ay. color. Guys, mo na guys oh. Di pareha ra banggot. Mamalit mo og sigarilyo Ayo nang layla. Kape. Pareha ra man. or mga Kita sana usa ko ni mga red horse kape na sila tanan tubig bugnaw o dili bugnaw na dili tanan barato ra kay guys Tubig init, mga pika. oh tubig init cup noodles nya cup noodles with egg na Kita di last day. barato ra kayo guys Imo to last. ako to Ay mo. okay so kugihan kay sila dire guys oy mo ni akong gibiliban diri sa Negros god kay ang sa Cebu di na ko i-compare di na ko i-compare butan man sad ang taga Cebu god
taga Cebu sad ko. Sila taga Negros. Pero mas nindot gyud. Taga Sibuso. Sibuso. Ito yung uyaba. Guys, na magpakuan diri guys oh. Wow. Dol, ingi dol. Dol. Wow. Sana all. Dili, welcome to Kakiyot. Tape. Kakuyot dia. I-subscribe ko nyo dula. Pero sige, Bitaw. sige, Bitaw. kami may tapang. Si Suroy. Kami may take. Sana all kayo oy. Kuha niya. Kanindota diri sa Roya noon. Ako, pwede na ako diri puyo ko oy. Andre na lang ta puyo oy. What? Ay ang kape tagtuludos ang duha. Ang tindira 1 million. Napay gwapa kayo. Na anak nga. Sana all gyud. Di man ay dali yun. Nang kape oh, tuludos. Nya kana 1 million. Sana all. Ah, sa Siman. Uy, kalayo, biya nang gihulngan. Yulngan, San Jose. Uy, San Jose dire. San Jose mi dire. San Jose. San Jose mi dire. Guwapa kay guys oh. Ano? Dol. Oh, dire na mo petong kape, kaya kape dire tuludos ang duha. Idol. Ang kape dire tuludos ang duha, brato ra kayo. Patanaw sa Idol. Dol, ato man sa video dol be. Para maabot mo Cebu ko? Tomorrow. Muna guys, sa barko sa Tampe. Karon pa yun nakasila din. Karon pa yun kami nakasila eh. Karon pa mi naka sakay padung Japan. Kubag Eric. Dumig Japan oh. Na may ginakauli. Lagi mo cellphone na wa na gyud. 1 hour later. Abot na mi sa bato.